Pag-ampo sa gabii sa dili pa matulog, pasalamat after sa mga kalamidad ug sa mga bagyo nga atong nahiaguman karong panahona. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun ug mahigugmaon namong Amahan, kami ay nagpapasalamat nganha kanimo sa kinasingkasing sa imong pagpanalipod kanamo sa panahon sa katalagman nga among nahiaguman karon, sama sa bagyo ug sa mga linog. Daghan kayon salamat Ginoo nga anaara ikaw kanunay nagauban kanamo ug nagagiya kanamo ug nagapandong kanamo ilabi na sa panahon sa mga katalagman. Daghan kayong salamat Ginoo nga luwas ra ang ako mga mahal sa kinabuhi sa mga kalamidad. Ug manghinaot ako Lord nga agatong mga kaubanan namo, mga kaigsuuna namo Lord nga nasalanta sa bagyo, mga nabahaan ang ilang mga balay, nga unta hatagan mo sila og kalig-on sa ilahang pagtuo ug pagsalig nganha kanimo. Hupayon mo unta ang ilahang mga kaguol, ang ilahang mga kabalaka, ug ila untang hunahunaon Lord nga ang importante nga sila luwas sa maong matang sa peligro. Among usab nga ihalad nganha kanimo Ginoo ang among mga kaigsuonan nga nawad-an og mga ginikanan, nawad-an og mga anak, or nawad-an og mga kapika sa ilahang kinabuhi gumikan niining mga katalagman nga among nahiaguman karong panahona. Hupayon mo unta ang ilahang mga kaguol o kabalaka. Hatagan mo pud unta sila og kalig-on o kabaskog sa ilahang paglawas. Aron makalahutay sila Lord sa hatagan mo sila og igong kusog sa pagpakigpisog sa pagkalahutay sa ilahang pagpanginabuhi dinhi sa kalibutan. Hupayon mo unta Ginoo ang ilahang mga kaguol ug gakson mo unta sila ug imo untang iparamdam ngadto kanila nga anaara ikaw nagauban kanila kanunay nga sa panahon sa mga pagsulay imo silang sapnayon. Amo usab nga ihalad nganha kanimo Ginoo nga sila nga walay makaon karong panahona nga anaa sa tumang kabalaka, nga unta Lord hatagan mo sila og mga tawo nga maoy mahimong instrumento, nga maoy makatabang kanila, nga maoy makahatag kanila og pagkaon karong mga orasa. Daghan kayon salamat gihapon Ginoo sa tanang mga pagsulay nga imong himutang or mga pagsulay nga among natagamtaman, kay tungod niini nalig-on kami sa amo ang pagtuo ug pagsalig nganha kanimo. Kining tanan amo kining gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen.